Daghang pamilya ug residente sa Barangay Amsipit sa Maasim Sarangani Province ang nakabenepisyo sa mga serbisyo sa nagkadayang ahensya sa gobyerno nga nagpahigayon og serbisyo caravan ubos sa Retold Community Support Program. Ang mga serbisyo gilangkuban sa medical ug dental outreach, libreng kupit, pagproseso sa mga business permit ug licensing, nanghatag sab og mga medical devices alang sa mga PWD sama sa crutches. Mga similya sa isda isip dugang panginabuhian sa mga residente ug ayuda nga bugas. Nangalipay hasta ang mga bata kay gitunulan sab sila og tulaan, pagkaon, tsinelas ug oral hygiene kit. Sukad gilusad ang programa niadtong milabing tuig, ang Amsipit na ang ikalimang barangay sa Maasim ang nakabenepisyo sa gidalit nga mga serbisyo sa gobyerno. Human masundan ang Barangay Balis, Malbang, Pananag ug Lumasal. Ang team gilangkuban sa nagkadiyang opisina o ahensya sama sa Office of the Provincial Agriculture, PSWDO, Governor o Vice Governor's Office o Provincial Health Office. Ingon man ang national agencies sama sa PSA, PNP, NBI, DTI, NHA, BFP, LTO, TESDA, DOST, SSS ug PhilHealth nga midali tusab sa ilang serbisyo. Dunasay mga pribadong sektor nga mitabang tumong sa serbisyo caravan nga mahatod ug mapaduol ang mga programa sa gobyerno, hilabi na sa mga hilit nga dapit aron malikayan nga maimpluwensyahan ug maagni sa local communist groups ang mga residente. Kabahin usab kini sa whole of nation approach aron masustener ang kalinaw ubos sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kon NTF-ELCAC. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!